Magutan ko dali guys. Di na ni na first time kay sa una nagutan na jud ko ngani. Sagulan na kuan sa tanghon. Kita nakatry na dan eh. Igutan. Pamana. Tawag din mo ko pa. Gamay ra good food kay trip-trip ra pud ni kay kuan man sayang man pud ni ilabay na nakatry na po kung ngani bis lagi. Kanila gupong duha kay ngani. Ang watermelon tungod sa kapitos sa panahon. Kanang taglutong watermelon pakpak. Lami man. Nangay ka sa watermelon type? Amalig ni ka. Sabaw, ako. Sa malay mo? Sabaw. Sabaw sa karning baka? Karning. Lami. Ang datang kag buhat, tungruhon di kay Ginoo. So kung Ginoo lang datang kag buhat, tungruhon kay Ginoo. Kung mayo kang buhat. So guys, mao dali kaganapan. Gikan ko naghatid ni Eliana sa eskwelahan.
dadyo ning lahos ko Di diri. mangawat. So maning nabtan Di ka magmarites. litson sila. Di ka magbutang-butang. Salamat di ay Ano niya sa katulungan? nagpalitson Luma na mo silingan. sila Pastor Alan o Bambiki. Inja. Amo pa ning timing nga wala diri sila pastor o si pastora. Kay mao lagi nga amang surprise. Nanglakaw sila, makarat na laman to yung gabi nag-abot nga naday gihimong pa-surprise ang nga katawhan pahinungod sa birthday ni pastora. Words nga pako na. Yo, smita. Agam wanto, ismil to kapin sundo sa ha. Sana ko swindon na saya. Wa pa, mo pa tatay pumiro. Sidang swindon ta. Ah, Sino jud ito makuha? makuha og mobalik tong kuan. Mawa ra man og dili sa television. Di ma-delete man, ang katong pako dugay. Kayo nakasweldo pa to, ag lima ka isa ka picture ni Jabunosi sa katong food recipe. Okay ta og $80, $50, $30. Pero gamay nagkaroon bag-uya katong content monetization. Gamay nag-income kaysa sa katong injo kita nga sa una. Katong bonus. Katong add-on reels ag mabonuses mawa man siya karong ugos. Aba oh, aga kay Ang kompleto bag-una mga tanan. content monetization. Pero pa masinot pag ang ati ali kaysa iyahang YouTube kay na continuous man. Sa lahi man sila, lahi man sa tiiga. Dami ni Stinga kung magganit ba? Daghan na magkuan. Sa Daghan na magnasa kuan doon Facebook. dali ra makita sa Facebook. Lagi. Agsiga. Tunga ra. Tunga ra wa ag kilid ikuan. Ngi. Ngay mo Brad, YouTube. Kuan ni madam. Paung. So guys, karon nagluto mig lechon. Tawag lechon o wa pa na lechon. Kuan pa lang na kanang baboy pa lang na. Unya mga 2 hours lechon na. So sa mga nakatuod, dong lang mo are. Tan-aw mo pero di mo kakaon. Unya para las 12. Kaya sa pa na alas 12 na mo kanon guys. So pwede na mo tan-aw, pwede po mo mag-reels. Para na mo pang reels para maka-income mo. Sayang ko nag-income, di ba tan? Na ra kana. Habog man dia brad. Habog ra. Ha? Uy, naitom na ninong. Pwede na na. Pwede na to. Ito ko ab. Kuan sa katong kuan. Shout out day ko ni Miss Ivy. Di na ihi oy. Mao din si Jay Sa nagdikit. lobby man dia. Kinasadyohan ni nga rin dari simbahan para mag-dikit. Og ni Ivy ni Felicio. Ako daning tayo magigutom ko. Gikan ko dani nagmap pagkahuman kay gibat ang kong kagutom sa mga nang snack. Wala na pangagdahay sa kaubanan kay gigutom. Hi. Hi. Ay, pwede pa na. Pwede kaya lagi manggulit. Lagi mo sa video. Utang sa tunya naman sa bagay. Para mabulit ko na ito. So guys, ang mga dengue patay ang suga kay nana sila pastor ug pastora hapit na moabot mo na ang mga katawhan amo ang gihangyo nga maghilom. Wa jud may sabaan ni kay nana si pastora padung na masud. Happy birthday
So, asa ka Pastor? Ato na ka sa lingkuranan. Special. Hello, kata sa kulusgana. Happy birthday. Sakto na. Happy birthday, Pastor Rite. Happy birthday, Pastor Rite. Happy birthday, Pastor Rite. Happy birthday, Pastor Rite. From the heart, Kadutoniana. Happy birthday, Kalo. O inumdumi nga wag yung lain nga nasa akong kasing-kasing ito. Kami na mga nahulat na tungkol sa kanabang mga injik sa kaaway. Pero moro gini ako nga i-promise sa Ginoo nga once nga makita ko kasawa dili na gyud ko mangita pa og lain. Makabalo ko na kasa ka para sa Ginoo nato. Itagaan ko sa sa Ginoo dili lang asawa, dili partner pag yun ako sa pangalagan sa Ginoo sa ministry. Then ibutang lagi siya mo una-una na di yung mo pandi mo na ba buhat o makapasakit di mo. Then salamat po sa imuhang pagtiman ako bisan sa akong pagkatigulang, no? Akong ituman na imog yung kong atimanon, no? O iabot pa sa pagkatiguan. Pero I declare na iabot pa tana kay napa may purpose ang Ginoo. Mao na salamat sa imuhang kinabuhi o padayon na magpagamit ta sa Ginoo. Nalagyan mo na ako kay message mo na yung no? Na I love you so much. So thank you, Pastor Roel Abundanes, for that makahilak na message. Dito, if it's okay, na ang tawag ko niyang pinalanggang mama, na ang message ay yung pinalanggang anak. If it's okay, Nay. Sagupon sa isuon nga naadari karon. Atong tawgon ang kinapusgang igsuon. Ang pinakamabuang ay kinamagwangan o kinamanghuran kuno. Ala, perfect. Nanay silang duha karon. Sige, go. For your ate o manghod. Sige, sige. Kaya lagi nalimot eh. Any message you're good para gusto ni mong i-message sa kinabuhi sa imong igsuon karon sa iyang adlaw nga natawhan. Yes. Si Rhea, asa si Rhea? Ditago si Rhea. Dita, any short message for Pastor Jem karong kagabi una.
So guys, darag litson. Wala dyan ko ka-video. Ganina. Kay nabisi. Sa mga ni, gitad-tad na nila kay mga una. Beto, kaya makakuha ko sila gila. Amay mo lo. Amay mo ha. Magkaon. Pa? Kuha na. Kau na kayan? Saan ba ito sa bata? Enjoy eating. Balik pa ko kay Dapa. Bati yan. Hi. Nagbinutan naman sila kay na-video. Hi. Hi sabi, hi sabi. Hello guys. Hi ma'am. Welcome to my vlog. Daog sa iro. Oh, to sa iro. Welcome to my vlog. Kunan mo kasaraya. Hi guys, good morning. Karon day guys, ngari ko daris kalibunan. Ngari ko sa kalibunan kay manguha ko og blue ternati. Ay, dadi ay. Minom ko dani kay kuan kabuhi ko. Ikabuhi no. Ikabuhi ko. La, naman kay baki dani. Naidaghan na paketan. Bitaw gikabuhi bitaw ko basta magsunod kaon og karni.
Madyo niyang bation. Ikabuhi. Dada. Daraga sa Blue Ternate. Or siga nagkuan. Siga naglangit. Daragahang Blue Ternate dia. Aray. Arang ko ano, hamutag. Maligos ako sa kumakaon. Dara. Guys, mamahaw taog sampurado ug buwad. Daragang Blue Ternate. Bisa? Sama? Buwag naman. Kapatong siya yun ba? Jangan, kanina pong First time si Alia napakanon nga nga prutas. Kuha ni siya ka ng kanistil. Isa mo ito lang term na niya. Kaya naman ko daling prutas sa una, sa buhay paghahang lulo, sa sudlon. Na sila daghang ngani. Kuha lagi ni, kanistil. Saan ba ito ha? Wait sa. Naday! Kanistil. kataw lagi ni ma. Naday lang tawagan ni kuan. Tisa. Ang is ni ma. Karon haning ipatilaw ni Aliana. Huwa upupil yun ma. Hindi mo guni hiwaon, nagabili na sa kang kamo. Nana. Ganit po naman ang. Wow. Tilawian na. Ako nga. Pakita mo guys. Ayan, tilaw. Ibutang man. Ibutang man. May lami ma. Lami. Kaon kan ala. Dali mo rang gulag itlog. Dali. Kan Kan kanay. Nay oh. May saging Rafael rito. Di ba mariluto? Tumis man din mo. Yan. Ako taas na dito. Kasi ko sarap ka. Hindi, sabi mo, tulog ko na hindi sudan. Kuduga pa nila itong mamunga niya. Maraming bagmang kapod. Hay sanay. Hindi ko ano. Tisaan ko ba sa mo ang kakaon din eh. Kanistil man eh.
Kanis tilag lang papailoy tawag mo. Kanis tila ito. Bata-bata pa ko, nas papailo ito sudlo na nahanap ka bunga. Udag ka kapado dari. Udag ka bunga. Sakot sa tilawan. Kaya gusto na ito sarap ko. Hindi, nakot sa rata ka dito. Ha? Ubay, bulungan mo ko ito. 20 mil. Nabigyan sa day. Sampurado ko ito sa kaan. Tatawag ko papadunas, ma. Tawag mo ka pa. Ay, papadunas. Ha? Ato may tablaran ko magpapadunas. Damis man. Mother na. Damis man. Yan na yung pakaluan. Hindi masalya na. Ay, tilo ka na yun. Apa nga ito? Ano kong ilugan? Ang mangilugas na na eh. Dali na. Sabi mo na ka ng prutas, may paghingan li. Ginag mga guys, ganun kaon ko prutas nga. Isa yung mga prutas hindi pang kaon. Ala, kalipat. Di ba rin kaon na kaukuan, mabulo? Lalagili sulim ba? Ay, bitaw. Kutsara, ara. Kutsara, abi ako be. Puro mo. May mga kamay mo. Naminaw ka mo. Tangis mo lagi mo. Tangis mo may lasa. May lasa mo. Pwede mo truma. Saan yung giinom ba? Saan yung giinom ba? Saan yung giinom ba? Ano bang bayo? Mamapunta ng Carlan. Lexian! Lexian! Lexi! Dali na rin! Nekuan, tisa. Dali, tilaw! Asang patilaw mo si Lexian? Dali ba? Nami ni. Masa una. Mapusta mo pa sa mga hindi hangga. Ang patilaw mo si Lexi. Dali, Lexian! Dali! Nakatilaw na kag nga rin? Katilaw na ka? Hali nga rin. Dahil sa dahil hamaya siya. Dari ba lang? Mga kayo. Dami na balik siya. Nariling ko. Balik siya ang patilabon. Good type day. Namis, diba? Nani! Ang ka na rin na. Nangay wa. Tana lang. Limuni. Limuni isa ka. Kami manggod. Oo. Tilaw juga kay bangutan ang ka. Nakadako ni mo mayingon ka nakatilaw na kag ngani kanistil. Tisa di ka may ignorante. Tanan na. Mahitlog gani. Na. Di na. Lahig mga kabataan ron. Dami man na na. Guys, saan kong tisa? Di agay. Lagi. Atong buntag ni itong tanong guys, karong tisa. Guys, alam itong lamia guys. Ngapon na itong million to guys. Kung tisa na po yung gitahon guys, alam itong lamia guys. Nalami guys. Kami isa adyo guys. Pasakon. Lami guys, kami is guys. Muka. Patilaw na ko guys, mga ipipulit mga prutas guys. Mga guys. Guys, diyan na po ko sa mga hihayan. Nang laba. Diyan nagang gilabhan diya. Sa kaplanggana. Diyan napalag to. Kuyawan no. Di kahot daglabunin kay kadadlam pod magilis. Mga natang pahimuslan ang panahon nga grabing sigaha. Dali alya na tabangi kog hayhaya na palabantag ngani na.
kay aron di masunog atong naong nadaan ng sunog. Di po sa mga naglaba di po kog sapatos. Tinuod ba ka guys nga og maglaba ko og sapatos. Hindi ko no kinahanglan ibuhat sa init kay makaguba. Hindi saon man. Saon man pagkama og ana aras landong. Mo nang ibuhat jud. Comment ko no tinuod ba nga og maglabag sapatos di ko na paintan kay makaguba. Hindi saon man di ma ako, di ba dyan ko ganahan og ang sapatos. Way laba. Hilig dyan ko laba og sapatos kay di ko ganahan masuot og nay gamay ra galing buling. Labahan na na. Napagkaalian na di